Hapon, pa. Hapon. Guys, kasuri-suri na po ni kami syoko pagpag siraway. Ako ang nataon tong sa dapita tong gubatan. Ang area nga pinakambusan. Lahang mga dalan din eh. So, ato yung mga danpaw karon ang lahang ni Ambusan. Kailan mga dalan guys, may karoon indot tayo sa kanan. Ini ang checkpoint. Jump. Yol sa Seraway. Ito yung masunta karon nasa dapita tong Ambusan. Kani muni di Ambusan. Oo. Ini dinhi gyud ang ambos. Manahitabo. Kuno ang amo gyud gi subay-subayan amo ang Ambusan, di Ambusan. Guys, ginira ko to. Thank you for watching.